So sa ka. Maayong adlaw sa mga suking tigpaminaw niiningan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Palihog tagualan ko sa pangan nga Gina. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Still Believe. I'm nothing for nothing. Nothing's changed. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining usa ka ginang nga taga Negros Occidental nga tumatatampo da sangan nga Gina. Kanang imong is-is kayong bagtak, di gid unta naangay nga itimpasaw og iyatak dinhi sa basakan. Salamat ni Larry sa pagdaig ha. Agoy. Pero kung dili sa gugumutabang nilang mama, musamot mi nga wa mi kanon. Ni sakit magkalit ang akong hawak nga gitawag ko nimog Manoy oy. Ha? Lari na lang gud.
Kawasan ako'y batasan, anak noy, uy. Maglari ra ko nimo, nga maguwang ka man kain ako. Tinuod bitaw. Magwang ko nimo pangidaron. Busa ako may angay nimo nga mahimo nimong kapari sa kinabuhi day. Kung mamanak ka lang nako no, di na gid mo maglisod sa pagkaon kay kugihan man ko. Ug may kayutaan sab ko. Mauning akong gitikad. Si Manoy. Ay, man. Ay lagi ang taong ko sige tawag og Manoy day oy. Action man taong tagkauwaw nimo eh. Sige panguyab nimo. Nya sige sa Manoy nako. Laina, uy. 18 pa lang ko. Unya ikaw, 36 na. Gikatuha man ang akong edad. Dili tabagay noy, uy. Way edad sa gugmad, Gina. Sugta ko. Og maharuhay ka uban ako. Ha? Maguwang kay dani mo, oy. Mura ka gilutas, ana. Unsa may gusto nimo? Kanang parehas na akong edad ang akong uyabon? Dili. Aw, sakto lagi ko nga sinulari akong uyabon. Aw, tilari di ay. Ay, kanimo, Gina. Ambot lang nimo. Mamay na raba ko no siya na ako og mama. Unsa? Na, samot ka na, ana. Sugot na lang gud ma. Kapoy kay pamasak, uy. Kay kung di pa eskwela pa lang unta ko ninyo ni Papa, dili unta ko mamasak ron. Saon, daghan sad kayo mi. Maong naglisod na mo. Mas may pag magminyo na lang ko aron maluwas na ko. Day, darang imong gisugo nga manggang hinog day. Ingon pa ko nga hinog. Ingon ko balbangaan. Oh, Unya, kanang gikan gyud sa punuan. Dili man nagikan sa punuan. uy, ngano na ibaw man ka? Nakasimot ko. Balik sa agi kaw. Pangitag balbangaan sa mga punuan. Dali na kay kakanuno na kayo ko. Bisura sa dani mong gipangaan day oy. Sige ka. Na, ingon ra ba sila nga makuhaan kuno ang mabdos kung dili na tumanan kuno sa gustong kanon ini. Unsa? Ay ayo in taon day. Dugay na kay ko gusto makakitag anak day. Sige sige, wata ko mangita kog balbangaan nga mangga. Agay. Larry! Nalubong dagi mong bana. Nan, unsa pa imong plano ron? Ambot ma. Kaluoy sa akong anak. Nataon niya siya nga wayamahan. Unsaon taman, masayo magikuha si Larry. Dawato na lang yun nimo. Ma. John, ayaw pagdagan, madagma ka. Ay, pasag din ang bata, uy. Ada gyud ang idara. Kiat na gyud kay ng 3 anyos. Ay, madakin as unya. Mahadlo ko. Napubya na ko anang madakin as maoy. Maubi anay namatyan siyang amahan.
Nadakinas. Sa dinali-dali, unya napantok ang o, ug namatay. Disgrasya gyud to, ug kuhaonon gyud siya. Oh, mausad. Ato di ay ma. Dili man makadaro si Noy Claro og makuno kay sakit kuno kugong-kugong. Papangita ko muliog sa basak mabi. Ay, si Bail di ay. Maayo to kay kugihan. Duko gyud sa trabaho. Sige ma, palikog ingon ni Mael. Salamat Mael ha. Di na lang taman hapon aron may kauban ning JR. Maigog ko nimo eh. Sa bahay na lang. Ay, din na lang good. Gisakop man ta kag lungag. Nagluto og tinuwa og kinilang taong. Mia ay. Sa tinuwa? Sa nagluto. Ikaw ha? Komedyante kay ka. Sige pa, kaon pa. Bitaw, Jen. Wa kami ngawi din sa inyo. Kamurang duha si Junjun. Tulo na katuig patay ang imong bana. Panahon na tingali nga, mangita kag kaabag. Lisod ipangita og ikasinabot, uy. Og mudawat sa akong sitwasyon. Ako di ay. Ha? Sa huwis lami magpakasal ni Mael, ma. Kidahanglan ba yung magpakasal na ka, Gina? Tulo pa lang gani katuig kang nabiyuda. Ma. Santissima, gaon na di ay mo. Mama, uy. Ay nalang komentaryo, good. Basta kay magpakasal mi ni Mael. Hain na pa ni Ismael, uy. Wa pa man mauli o paniud to. Sige na rabadig sakit-sakit ang akong tiyanda. Ga? Oh, Asa gunin mo panlantaw des gawas. dugayan ni mo, uy. Ingon ko ayaw pagdugay dito sa basak. Ay, ako pang gisuyod og lantaw ang mga tao nga miliok sa basak. Kanina pa rin sigig sakit-sakit ang akong tiyan. Oh, ha? Tingali mga anak na ka. Baby, mugawas na ka? Magita na ta? Ayaw glisod-lisura si mama mo, ha? Sige na, be. Pagdali na, pagtawag na daan og mananabang. Unya, hapita si mama. Ini ka human, ha? Sige. Ato na ko. Ay, sa pagpanganak ka. Oo, lagi. Aray, kasakit na sa akong tiyan. Wa pa man ang mananabang, uy. Hain na ba ni Ismael nga gisugo ako? Aray. Ma, kini aka na. Hain naman ang mananabang. O, si Mael. Ha? Dahil Anak ko nagkaik. imong bana, ilagihaton sa ospital. Kay nadakida sa pilapilan paigon sa bahay ng tuniyang mananabang. Napiang ba si Mael? Gipahilot lang unta to. Waday, napantok ang usa mohon ug nawadaan sa panimuot. Nagkadugo og maayo ang uo. Agay. Uy, Mael! uy, Mamagawat ng bata! Diyos ko! Ama na! Kaming awa. Nalubong na si Mael. Walang ganit siya makakita sa iyang anak.
Mael, nganong kibihaan man minimo. Nga naman, Mael. Palitapap ka mapi. Oo, sige, duha ha. Tagsa mo ni Junie, mumanghod. Oh, Hay na ba itong bataan nga dira naman to sa akong kilig kanina? Junie! Junie! Ay, kinuo ko. Kita kasi mong manghod ha, Junjun. Tabahin ko rin kong pangita, bi. turas tarong Johnny mo, oy. Kikuptan ng lalaki pengon din eh. Lo, nagbitbit na ganyan sa balon mo. Junie? Kinuo kong bataa ka, diin ka magikan. Kanit ka malagkawa sa akong kilid. Oh, imo din anak. Naghangal-hangad ba ko siya sa balon din sa unahan? Luoy mo kayong tanahon nga, sige, panudlo. Ako lang ipalitan. Magpalit. Ang pagutan ako na inyong mama. May tudlo man din eh. Nak, ayaw nag-usab og biya sa akong kilid, ha? Kasabot ka? Sir, salamat ha. Ulian lang na kasi imong nabayad sa balon. Pila man eh? Yatan ko sa bata, ma'am. Oh, di. Ikaw wala ka, hindi ka magpabayad. Ayaw, uy, ayaw. Pila bitaw ni? Ayan, lagi. Bin mo, cute kay mong anak. Liwat sa amahan? Oo. Sa namatay ninyang amahan. Oh, biyuda na di ka? Kabata pa ko din mo. Pila bitaw ning balon? Dili ko magpabayad. Pero kung nabugos yun ka, mahimong ang imong pangal ang pangayuan akong bayad. Ako din si Edie. Gina, ako ning kabangguangan nga anak si Junjun. Og kanang gipalitan nimong balon si Junie. O ba? Mga gwapong mga bata, eh. Hinoon, gwapa man ang inahan. Asa man ang inyo? Doon mo din sa simbahan mo puyo? Layo, uy. Mag-tricycle mi paingon din, he. O ba? Ihatod ta lang mo, aron makatultol ko sa inyo. Ha? Aron may bawo ko kung asa ko dapita mamisita. Unsa? Eddie, sa pagkatinuod lang, mitagam na ko. Kaduha na ko mabalo. Dili na ko mudawat ang manguyapan ako. Kabata pa rin mo, aron mo tagam. Kung gidimalas ka sa duha, basta pa di ay. Sa ikatulo, naalang imong forever. Oh, Eddie. Nahadlok man ko sa posibleng dangatan ni Eddie uban ako. Apan wa ko makahimo sa pagbalibad sa gidiktara sa akong kasing-kasing. Gisugot ko si Eddie. Ug karon, nag-uban naming duha, uban sa among unang anak ug sa akong mga anak sa una kong bana.